Maayong buntag sa tanan, na malihugming nga ihatag ang tibok atensyon sa mga gwapang dalaga sa atubangan. Tanan lingkuranan kay naay seatbelt, para gamiton isulod ang isa ka bakal sa ikaduhang bakal, birahon para muguot, ug para tanggalon, birahon lang ang duha ka bakal, ana lang. In kasog simba ko palayo, madisgrasya tang tanan, naay salbabida ilalom sa inyong mga bangko, para gamiton, isulod ang inyong ulo sa mga bangag. Ingon ana. Karon, itali na siya sa inyong lawas para dili siya matanggal. Ana lang na siya. Ang salbabida kay walay pulos kung walay hangin. Karon ato siyang paburuton sa paghuyop aning tubo sa atong gilid. Unsaon paghuyop? Ana lang. Karon nanay hangin ang atong salbabida. Sa likod nato, naay suga na moandar pag mabasa siya sa tubig. Pahimangno lang day sa tanan na ang pagtanggal sa mga gamit diri sulod sa eroplano kay illegal o pwede ninyo ikapriso. Mao nang kung nagbalak mo natanggalon ang mga magazine likod sa bangko, ayaw na lang ipadayon. Karon kung magliso na jud ka ginhawa, ayaw ka gol kay na mga supot na mga tagak diragikan sa atong taas. Tanggalon lang kini ug ibutang atubangan sa atong mga baba ug dira na ka makaginhawa og tarong. Karon pag nasuot na nimo imong salbabida ug mask, pagtuyok-tuyok ug ipakita sa tanan na nauna jud ka. Ana lang, bongga. Kung relihiyoso mo na tao, pagluhod ka dali, ampo, human diretso sa gilid, gawas. Para sa ubang detalye, basahan na lang ang card na naa sa tubangan kay Kapoy na kay explain. Salamat!